Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tiket ko, duwa talaga mang celebrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tatika ni tuta. Ang imsak ba na? Yukor ko pa yung muna kan kada ito'y sagot ko akwintas Ha? Ha? Ala, sagutan na kiti kwentas? Ala, baliktad mat, Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka, Kasi kakit nga rod niya ang kasangay. Sagay sa ta, Catherine. Ha? Pasensya kan, Leo, Awan mat nga min trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaak. Di mon problemahan day ta. Jak kali kaguman ti regalo ng agtaod kan ka. Tinapatag kanya. Kaya ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kon ti kwintas iti tanggad mo. Ita, siyak mo't timang yokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agdanayan dati akinalailo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanya. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ay ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga nagagamo da dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman ak numagustuhan nyo ni Leo para kanya, nanang. Anyat tayan ti trabaho na iti syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang. Dakkel ka no a shop da iti may sa amol. Anyat tulagan nyo ngay. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mo't ibagbaga na may papan iti dayta, nanang. Mabainak mo't nga agdamag. Isa nga urayek latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak itong bigat ha. Na kayo pala ti makamo dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikado nga aldaw. Leo, umay ka man. Apa ka rin, sir? Sika ti pusga nga agbantay dito shop kapayatan ti kawan ko ha. Un, sir. Agdalag unay kan ka. Amukon ti kababalin kan ugalim. Isual sika ti pangital kang iti shop. Sige, sir. Di kag nanag. Jak baybayan ti shop. Sa bagay, mabiitak mo lakid din ti papanak. Agsubliak to adagos. Ay, pasitla pa nagano sana. Makaurno nga kung diti pagkasarami ka ni Catherine. Sorpresa akto ni Catherine. Jak pala ibagbaga ti may papaniti kalay sa ita. Tingaran, Sorpresa akto nobyak. kaya kayo. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Nay, ni Boss Peter. Hello, boss. Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat ta ti tao. Agananos ka, ha? Tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana sir. Saan man? Basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tag rubuatak mo tan. Ang biyahe ako nga gawin, Leo. Bye. Ay, bye, sir. Ay, awanan di makunak itibos ko. Talaga na singpait. Ken saan ana imot. Oh, basit laban nagdayta. Awatam. Saan, sir? Intrit dak lang arudan. Ikandak pa ti kwarta. Alakit din. Kasla di ka nairuam kanya. Awatam mo tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusen ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kastoy latan, ti aramid ta. Lumalpas ti trabaho. Siyat ti pagliwliwaan. Tagpadatamat nga wan asawa na. Wen nga rod, sir. Nga mabay. Talagang awan plano yung mga asawa manan. Duan atawin tinapalabas, manipod na tayo day di mam nga asawa yaw. Ay, awan siguro, Leo. Awan na iti panunot ko na ita. Kaya may sa lakaya kon. At napay lang at gusto mo't ka na tao, ya. San kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti tawon nyo 60. Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Nataer kayo ngamin, sir. Iso sana madlaw a 60 yon.
Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Malalawanan. Sir, mabit lang Ada umawawang iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga ano importante na ita. Agpakadak ko, sir. Oray, dua aldaw. Oo, apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Katada di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kaduan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Aramatin tan ti lugan ko. Mapanta iti lugar yo. Pasensya kay unsar. Nadisturbo kay un ka po kanya. Di kay matanagan manang talaga kayat ko tagpasyar diti lugar yo. Nga oray di pa lang. Pagayat ko nga minti agbiyahe. Amo nila yo na ita. Pasensyaan yun to'y balay, Mesar. Napobre kami lang amin. Sana dahi ti panunuton nyo manang. Tikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin ton bigat, sir. Tadamot dagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadiagana at ngagbiyahe. Adak lang arodon dito yung boss mo. Agtalinayin ta dito iti ure makalawas layo. Tapno masikasong ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildo dya siya. Isupay lang ti makam mo. Padamot lang kami na mapagtalkanday jay. Kaningan to pa sa rungkaran tinubyam tapno awan ni bagbagan Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga, sir. No kayat mo kuyugan ka mang sarong ka ni tinubyam. Tapno makitak man mo ti bagbagam anobyam. Uwin, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasing patabos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello, nice meeting you, Catherine. Kastamit ka na kayo, sir. Napintas gayan tinobya ni Leo sige. Agsarita kayo pa itarumwara ko. Inakagpaangin di Jerwara. Kasla nasingpot ti boss mo, Alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na kaya nagawid dito lugar tayo. Inaramat may tilugan na. Unya Rod, manmano ti boss akas kan ko na. Una, kun nang tadpay kit di ti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpot nga Rod at talaga. Iso ang nagasatak unay. Tanatumpong ti boss ang nasingpat. Leo, ano ka man ang gawid di dyan lugar yo? Diyak pala gawid ka dagito, sir. Anong tilangan ko di na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanyak. Ha? Agawid ka kindi. Yung kasarungkaran ni nanang mo. Abang ano awanan ka sa pulan na jibalayo. Ikatanga mi ti masapsapul na. Mabit lang Antoy. Igatang mo iti kasapulan ti inam. Ala, saanan, sir? Adapay kwartak. Alakid din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko na itan kun kuana. Naimbag man tanag-awid ka man anak ko. Katkaduan pa'y tibos mo. Una nang, tumay na kay sarungkaran. Ay, wan. Napanan ni Sir Peter anak ko. Diyak mo kunak nung nagpakada-kada kayo? Saan mo? Pinagandar na tilugan na. Idikwan, nasibot mo tan. Ang mga nandala na panananang. Kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud masweldo no kanayon tilangan mo. Kumpleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Mas daawak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito'y. May salati amok, nanang. Presko, tiklema tayo.
Daytoy, sir. Uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit dayto takapurpuros launay. Agyaman ak manang, nakasingsingpet kayo kanyak. Wanata nakasingsingpot ka mangamin kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, aday di silid na. Nagpulis biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayang biitan, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Saan pa'y nanang? Anya pa'y lat ururayam ngay. Aklo na mo na tamang ano sumapul iti sa baling armon na. Kasano ni Leo, nanang? Baybay amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo mamarigriga dayjay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay kawan na. Iswa ni Sir Peter ti pakiasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na ti lakay. Ngam tiro pa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sangapulo at awan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti Rena. Sinaam to ni Leo. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. Nay, padaklan yung tibalayo Catherine. Ha? Oo, wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leo, agawin ka pilaan. Pasensya kan tanerong timing ka masumarongkar. Makumikom kami ngamin diti balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay Sige nga rodan na. Sige. Payakas jay. Kalati pa nagbaling ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsang mutin na makisarsarita kanyak. Adda nga ta di na nagustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka di? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Sorry. Jack na ti cellphone ko. Madlaw ko kun ka. No Jack ag-text, di ka pa yan ag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw o makaawatak iti text mo. Sige. Tagdapi aramida. Baliwam to lang ang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalinti kas to'y. Agawid takasaritak tinobiyak. Kat no kas kasano, ijaya kung ti panagkasarmi. Aduan ka, Leo. Uray sanan, sir. Mabitak lang. Agsubliak matla no bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngayon sublinti kwintas ngayon ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko na nagkurangakan ka? Ibagama. Sorry, no nyaman ti basol ko. Basta isublikon daytoy. Katlipati mo ti amin may papankadata, Leo. Anya? Catherine, di mo kumamot sa unti kasta. Agbreak tan, Leo. Sana, diyak umanugot. Ay-ayatan ka. Diyak kabala na mapukaw ka kanya ka. Di mo manidaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Adan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakiasawaan na. Binayabandak ka nun, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang naskan nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak mo tan. Awan, di basol mo. Agkisayak lang. Tane, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, adumot latati gusto mo ti siyap, sir. Nanayunan pikit niya, Di nak isuro, Leo. Ha? Noan niya ti pangadang ko. Isu ti masurot. Mawatam. Kasano nga rudanan ako. Awan ng trabaho. Uwan nga rod.
Ang sumapulak iti pagtrabaho dito lugar tayo, nanang. Ala katunan anya nga road. Ngam panagkunak. Adda na dagsen arason. No apay nga inikat na katibos mo. Awan matan mo ka basol ko. Una yan, tanairan napay mo't asin na anak ni Catherine. Kalpasan na, kasya tinaramid tibos ko kanyak. Ay gayam. Adda warwaras adamag dito ilugar tayo anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubyam kin ni Sir Peter abos mo. Anya na ita? Adda kanumat gayam relasyon da anak ko. Anya? Pakawanan naklayo. Agam sapay kumata saan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yote kastoy kanyak. Ulit taklayo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka. Diyaking gagaro ti amin. Ngamin, agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbawing tirik na kini Sir Peter. Isugayam tay ayatak. Apay an aramid yote kastoy kanyak. Lading itaklayo. Agin inayat kami kani Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Kan adan na pasamak itinagbayatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali pagkamangak, no di sikalang. Sikalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y paglablabasa kita. Ikanak ko maitikir ti pakinakam, Diyos ko. Sabay ko tamalasatak tag ito'y apanubok itibiyag ko. Nanang! Nayapay anak ko. Anyat pakaragsakam asimang po'y anak ko. Nanang! Nangabakak iti raffle draw. Anya, anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. narabyan ka manin asimang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko na ito'y. Maramid ko amin na kayat ko. Aramid iti kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyak iti kayat kong aramidan. Anya, asawa nak Peter. Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. Apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak Peter. Agdrama ka manan. Heh! Ala! Agina na akon! Ditakan! Apay nagbalbaliw matan anamin pinsan ni Peter kanyak. Basol kumatlang tikastoy anag panagak. Insukat ko ti pudpud nung ayatak ken ni Peter. Gaputa kayat ko ti rumang ay. Ngaman yan. Kastoy matlagayam ti pagbanagan. Sa anak anaragsak iti na ni Peter. Basol kumatlang no apay kastoy tinagbanagan. Basol ko. Bueno, gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag.